Si San Pablo naghisgot og kinaiya nga bati nga kinaiya baka ng pagpangandak, pagpagarbo. Pero iyang gigamit ang maong bati nga kinaiya, bahala na kunog mura siya buang-buang, kay nagsangyaw gud siya nga ngilad ng pagpagarbo, ngilad ng panghambog. Pero iyang gigamit, pero ang gibasihan niya ang iyang mga pagantos, ang iyang mga piligrong na agian para ni Kristo. Di man gid hinoon mayong ipagarbo, pero matod pa niya, ug magpagarbo ko kanang akong mga kahuyangan. Unsa may iyang kahuyangan? Nagilatos siya kadaghan, gipriso siya kadaghan. Kay di pa siya huyang, siya unta toy mulatos, siya unta toy magpapriso, nalunod pa siya kapila, utaw-utaw pa siya dagat 24 hours, pirmi siyang gigutom, way tug, way ilis. Muna iyang gipangsulti. Kamo ganahan mong mopagarbo sa inyong mga problema, sa inyong mga kapobre? Ganahan mong pagarbo? Oy, taguan gid na nato, magpakaron ingnon gid ta nga medyo okay ra. Lingian na imong tupado. Ing naon sa may imong pagantos karon. Mingon ra gid na siya. Okay ra bang ko? Ngiging na kano. Na karoy pagantos. Ina. Di gid na mo paambit. Taguan gid na niya. Maingon ra gid siya, okay ra gyud ko, okay ra gyud. Mga buangon kay ta. Ngano man, kaya ang atong gustong ipagarbo ang ato yung strength, ang ato yung success, mao na nga tanganin na diag mga karatula ang balay. Ug mo pasar sa board exam, dakuon gyud ang tarpaulin, ug mahagbong, wa gyud mo butag tarpaulin nga nahagbong ko sa bar exam or sa board exam, way mo butang ana. Kana yung success, kana mga medals, kana mga medalya babla pang sabong gina, kana mag-blessing kog balay, perti daghanang medalya gid ipamutang, hasta to mga karaan kay apil pa to mga ribbon nga gipangkaon na sa kuan, ibutang gina gyud ana hangtod gyud pagkasubak cum laude, hangtod pagkatapnat sir sa board, gikan gid atong elementary mga ribbon nga ni fade na ang color, hangtod gid nga kay lagi success man to, ganahan tang pagarbo. Pero katong ilang mga INC, katong ilang mga drop dito, wa na dili na siya hisgutan. Pero si San Pablo, ang iyang gihisgutan, ang iyang mga kasakit, ang iyang mga pagantos, maoy iyang gibandilyo. Unsa may kuan ani, unsa may kana ganing hinungdan ani, tungod kay nag-uros-uros ang gugma ni San Pablo ngadto ni Hesus. Nya tungod sa iyang kadako, sa iyang gugma ngadto ni Hesus, iyang gipakita nga magkontista kinsay labi nato nga nahigugma ni Hesus. Ug mag-andakay ta, magpagarbuhay ta kinsay mas nakaalagad nato ni Hesus. Usbi naglingi ng imong tupad. Ingna kalupig ka nako sa pagkaalagad ni Hesus. Kalupig ka nako. Di ba mo ingon din siya, sige, giunsa man nimo pag-alagad si Hesus. Imo na nang gibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa kabos. Ayaw lang sana. Imo na nang giguba imong koral nya giatras nimo aron dakog agianan imong kuan silingan. Ayaw lang sana. Buangon ka. Wa na ka maningil ana mga utang diha nimo. Ayaw lang sana. Imo na nang gipasaylong imong anak nga sigig suyop nya sigig pagpangawat sa inyo. Ayaw lang sana. Buangon ka. Unsa may imo ding alagad ni Hesus? Kanang imong nobina nga perting daghanan, kanang imong simba kada adlaw, mao na imong ipagarbo.
Kanang imong rosaryo nga sinaw na kayo ang mga bato diya sa imong rosaryohan, ang kubal dinhi sa imong tudlo perti ng bagaa ug ang imong tuhod mao na imong ipagarbo. Nya di jud ka kamo maluoy sa imong silingan nga wa nay agianan. Di ka maluoy anang imong silingan nga way gikaon, nangawat na lang in taon. Da. Hadlo kay kag mubalik tong imong banang imong gibuwagan kay nangulatan nimo kausa na imo nang gibuwagan nya sige na kag ampos Ginoo nya di na ka makiguli sa imong bana nya moingon day kang naka-move on ako. Mao ba na imong ipagarbo ang wa nimo pagtuman sa imong saad didto sa inyong kasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa sakit og sa maing panglawas hangtod ang kamatayon mobulag nato. Nya wa na nimo tumana ron kay nakigbuwag na ka, nya mao na imong ipagarbos Ginoo. Ang kadakos kolektang gisod nako sa akong bulsa mo na akong ipagarbos Ginoo nga I am a successful priest. Ug tungod nining akong dako na kaayong bahandi, secured ako sa akong kinabuhi, isip pare, blessed be the Lord. Yang ako mga parishioners, wa gani hapit mga bungbong ang mga balay, wa gani mga atop, magpayong na ato sa balay. Ana, ang hipon, kapila na sila nagsaw, ug ang aliwang, balik-balikon, lagkaon, wa gani ko katunol, bisag sardinas na lang. Mo na akong ipagarbo. Nya sige kung sakay na akong inubang. Kana mo na ako ipagarbo. Malipay ang ginawa na. Dili. Si San Pablo iyang gipagarbo ang iyang mga pag-antos o pag-ungaw sa kamatayon para sa Ginoo. Wa na siya'y kwarta, wa na siya'y balay, wa na gani kuno siya'y mga higala kay sigihan siya budhi sa iyang mga higala. Pero si Kristo iya gyung mahal. Wa gyud siya moundang. Og mao ni ang pinakanindot natong ipagarbo. Di ta magpagarbo aning ato mga nindot kay dinhing mga development sa simbahan nga nindot na kunuhay kay tan-aw ning atong mga palibot sa atong simbahan. Kay usa lang kalinog ani wa na ni, hugmak na ni. Oh. Nindot na kay tingog atong kuan, atong kampana. Nambot na ba sa inyo? Mura magdidaghan-daghan mo, naigking siguro mo no, kay kusog-kusog nagtingog. Wow na. Yato na ipagarbo. Sige ra ba nagtabyog-tabyog, kung mahog na. Nagikan jud ka diri, ikagi mahulgan, kay wasag ka mo dunit ana. Mo na, hulgan na lang ka. Oy, kausara na magubaw eh. Ang atong ipagarbo nga sigit ang hatag og pagkaon ngadto sa prisuhan, at least lang kausad o sa kabuwan. Atong niaging Martes nakahatag na punta didto og nakamisa ta og nakahatag og mga pagkaon didto sa prisuhan. Mo pagarbo tingita na gamay nga atong giantos nga wa na tay hapit kolekta kay mutabang tas mga nanginahanglan, labi na gyud adtong mga nanginahanglag kwarta. Mo nang ato mga kolekta gihatag nato sa nagkinahanglag kwarta og bugas. Mo nang wa na taroy kwarta. Mo na ato ipagarbo, dili ang pagpadako na ay ang ato ra bang simbahan sus na nagitay pundo nga mga 20 million. Ana dato kay nang simbahan na ug mo gyud nato ipagarbo, uwaw kay tas tanan. Ngano gutaw makatigom og 20 million ang atong parokya. Tanawa lang gud ang mga ayuhonon lang gaidaan nga mga kapilya, porting daghanang ayuhonon. Unya ang parokya magtigom og 20 million. Ato nang iayo dito. Hotdon tana. Ana no. Wa man sad no 20 million. Kanindot ang tagnaan ay atong tiwasonon pagpalit nga yuta ay kuwangan pag mga 6 million niya ang atong kuan, ang atong tukuronong building mag-average ginag mga
15 to 20 million sad. Kuangan patag mga 30 million din para makatukod na atay social hall. Ana, ngano mang naingon ani man tungod kay atong gamiton ang grasyas Ginoo dili sa personal, dili sa atong kaugalingon ra nga kaayuhan isip ako pare, kung dili alang gyud sa tanan. Ug wa gyud madato nato basta maghuna-huna tas kaayuhan sa tanan. Wa gyud makapagarbo nga ako billionaire samtang dunay mga millions if not billions of people in the world nga hapit way gikaon kada adlaw. Nya dunay magpagarbo, I am a billionaire. Muna si Kristo ni emphasize gyud ay mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta. Pagtigom og bahandi didto sa langit. Kadtong bahandi nga dili tayaon, dili mawagtang, dili kawaton. Kini dinhi sa yuta, kausara na kawaton kana mga billionaires, kausara na sila makubid, patay na sila, wa na nang ilang billions, no? Oy, mosakay lang na silang eroplano, parihan ni Kobe Bryant, mutulilik ang eroplano, makras, na nang ilang billions, kausara na. Og dili man kawaton ang billions away from you, you will be taken away from your billions. And you will be put in an urn. Unya adto dayon ka ibutang atong kolumbarium nga imong gibayaran og tag 200,000. Hain namang imong billions. Hain namang imong millions. Pero imo na ipanghatag tanan sama ni San Pablo, sila nilang San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug uban pa, aporte nilang datua dito sa langit nga hangtod karon mangayo ta nilag share sa ilang bahandi, sige gyapon silang hatag. Naku bitaw, ingno man ako San Vicente, kanang imong retablo, di ginamhuman. Kay jutay kay nihatag tag 500. Oh, sinagatong usa ka semana wa kaabot 1,000 ang nakolekta. 500 ganina nako mahugno na imong retablo. Biya sa ko diri. Dali-dali San Vicente tandog og mga kasing-kasing oy na. Ning abot nagog 1,010 ang nahalin sa atong para retablo. Oh, di ba nindot? Dapat dayon. Ako na sa siyang giingnan ako kanang imong yuta, mabira gina, wagi mabayaran anak ro. Awa, diabot na sa 863 na lang ang kuwang. Nako kani kuwang ra ba niya, napatay kita. Pero bitaw, sige silag share ang mahal nga birhen. Way kwarta, wa ka pa eskwela ni Hesus, porting datua. Tibo o kalibutan na ay mangayo niya, mubaha dayon ang grasya kay porting daghana nila, porting datua nila dito sa langit. San Roque, hapit tuway ilis, namatay lang taon tong gibutang itong gipriso sa underground, porting pobriha, pero karon kay sa unsay pangayoon gabaha ang grasya. O kamo, gusto mong madato? Ha? Ayaw na mo pagsigig balyo na inyong kwarta, panghatag na. Ana, ingka pa din mamatay sa tas gutom. Ana, matud pang San Pablo, kapila na ko hapit mamatay sa gutom. Pero karon, pangayo ni San Pablo, pangayo ni San Pedro, perting daghanang grasya. Maobitan ning atong Katoliko nga pagtuo, porting paglambo, bisan pagipangpatay na ani lambo. Nga naman, gabaha ang grasya sa mga dato natong kaigsuunan, dato sa langit ng mga bahandi. Ug mao nay gusto ni Kristo kay di na mahurot, di sad na siya matayan, di sad na mawagtang, ug di sad na mo palayo nimo, di sad ka makapalayo ana. Kay matod pa ni Kristo, hain gani imong kasing-kasing, sa to, hain gani imong bahandi, tuwa ditong imong kasing-kasing. Unya kay tuwa man sa langit, di naman tumatapos. Nya tuwa man sa dito imong kasing-kasing, di tuwa sa ka dito, kuyog kita. Dili parehas bahandi dinis kalibutan ba? Imong kasing-kasing ya dinhi, imong lawas tuwa mas bahak. Tuwa mas sa San Antonio, tuwa mas MMP. O na, lagyo na mo. Di amang kapuyo diri pananglitan, di kapuyo diri aring may tabay lawom.
Nya, kuan kay kas imong kanaganing bahandi. Imo jong gikural og maayob, daghan kay kag kontran silingan. Kay sige nimo dihang kaigihan sa imong yuta. Pagkamatay gihatod ra ka dito sa baha, tuan na ka dito imong yuta diha dire. Labaw sa tanan ang imong kasing-kasing ni aras kalibutan, ini kamatay nimo gatubang sa Ginoo, ingon den Ginoo, wa man kay kasing-kasing diri sa langit. So tuwa mas kalibutan, din ama sa tika pwedeng pabalikon kay nalata naman tong imong lawas, gisunog na mga itong imong lawas, gisuod na malantuan ang kanang murag kuang-kuan. Sanay nga ana, tibod. So di nakakabalik dito. Asa na mo lang kunyor? Dito na lang kas impierno kay ang mga kasing-kasing nga wa diri sa kalibuta sa langit, tuwa mas impierno nako gibutang. Uy, ato kas impierno. Kaluoy, sige ka dinhing pangadji, sige ka dinhing rosaryo kadlawon. Ato. Kung atong summarizon ang pulong ni Kristo, murag naingon siya, gusto ko relax ka. Niya kamoron, relax ba mo sa inyong kinabuhi? Sa inyong pagtap-tap, relax mo? Dili. Amo na. Dili ta relax tungod kay ano man, daghan kay tag kabalaka, daghan kay tag mga kaguol, daghan tag mga kahadlok. Nya tungod ana, di na ta relax. Nya ngano mang nisod maning kabalaka kani mga kahadlok, tungod kay nagsige na tag pangangkon nga kita maoy nagbuhi nato. Ako'y nagbuhi nako. Ang mga ginikanan sad sige sag pangangkon, ako'y nagbuhi sa akong mga anak, ako'y maghatag nilag maayong kaugmaon. Mo na sa sige na tong ingon ana, porti na natong daghanag kabalaka. Ako sad mo ingon sa ko, ako'y nagbuhi aning parokyaha, daghan pa kay kog project. Ana. Nya magsige day kog tan-aw sa panudlanan, pagkagamay sa donasyon. Ana. Ana, balaka na yun. Kamo, wa mo anang hunahunaa na kamoy nagbuhi ninyo. Uy, tubag. Si San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang ako ragyong gipagarbo, ug naa ako diha nakakuhag kalig-on sa akong kahuyang. Unsa may kahuyang niya, nga wa gid siya mahimo kun wa si Kristo. Kana mo'y gisigihan niyag angkon. Nya sa iya kunong pag-angkon ana, nga murag, kuan kay siya ba, in touch kay siya iyang weaknesses, purti kuno niya kalig-on. Lig-on kuno kay siya. Hain kay kuno ang iyang kahuyang, tuwa siya didto lig-on. Kana bitang taong mo angkon nga huyang siya, mao gina siya tao nga relax. Suway ninyo. Ang kuna nga wa gyud mo'y mahimo kun way Ginoo. Sige, tinuod na dili. Ingna kuno na imong tupad, wa tay mahimo kun way Ginoo. Sige, ingna. Nawag mo sanong ba? Unya kun masunog imong balay, mabalaka ka dili? Ha? Yes. Wa man masunog ang Ginoo. Nganong mabalaka man ka? Wa lagi tay mahimo kun way Ginoo. Unyag makubid ng imong ginikanan, mabalaka ka? Of course. Wa man makubid ang Ginoo. Mabalaka man ka. Unyag ngabit ng imong bana, mabalaka ka? Wa man mangabit ang Ginoo. Faithful man siya nimo. Ana. Nya ugwa nay mudunit dinis atong simbahan. Mabalaka ko. Mabalaka. Napa may Ginoo? Ano mabalaka man ko? Di ba? Nya ugwa nay manimba, mabalaka ko. Mabalaka. Di ko mabalaka kay na may Ginoo. Anong dag mga matay mong tanan? Magkita ra man sa ta didto sa Ginoo. Kana bang ingon ana ba? Nganong purti maginatong balakaha ana. Mao naghisgutan ni Kristo
ang ubang mga binuhat nga ubos ra kaayo nato. Unsa man, mga bulak, mga balili, mga langgam, nagatingog-tingog ay wa ginay kabalaka, mga langgam. Kana mga sagbot na to diya, kana mga balili, kana mga buwak diyang ipabutang, wa ginay kabalaka ug malarag, siya sunod adlaw, muwak. Malaos, larag, sunod adlaw, buwak. Mga balili, igting init, mga matay, sa inigting uwan, tubo. Ug wa na sa uwan, patay. Ginoo rin magbuot ba? Anindot ano? Hapon bitaw gasubay-subay mi diha sa atong mga kolekta, sa atong mga bayronon, sus dagkuag yung negative. Ang ato ro mga bayronon nga kini mga yuta, perti yung dakuag negative. Meeting mi gabi is pastoral. Nga naapag yung ko'y nahinumduman nga may kay nakip sa atong treasurer na ay duha ka dollar checks gikan dito sa Canada o ang usa sa Amerika nga dili nato madawat dire kay wrong spelling akongan. Di gyud madawat. Ang usa sad ang ngan San Vicente Ferrer Parish, nawa man tay account San Vicente Ferrer Parish, di gyud ma-deposit. Yan ingon sa atong depository bank, dako ra ba kay ni gastog ma-return ni siya pader na mas dako pa diyang charge ani kay sa amount. Tag $100 sa gud ni. Ako lang ning mensyonon kay para makadungog tingali ang tag-iya ani. Ang donor si Rico and Eleanor Laurel sa New York. $100 check. Ang payee San Vicente Ferrer Parish. So di gyud nato magamit. Nya kanisang usa ka donor si Susan Yap Galicio sa Canada, Toronto, Ontario, Canada. $100 check gihapon. Father Crescenciano nya giin cross parenthesis Siano ti Ubod nya ang Crescenciano YC CRESE radayon nya kanang ako ngan kay naa man ay S na pagay C Cres nya Sen. Mo na dito akong kaproblemahan dito maglinya na ko sa Palawan og sa email. Pader, dili main kas, kuwangag si, igsunod na sad, pader, YS, kanig yung S og C, mora gini, nakasakripisyo na ako, text na sad, tawag, so, saktuha sa nag-spelling ako nga, Crescenciano na, gi-flash na nato kanunay sa atong, dinhi sa atong screen, inig ka na ang, karon maghumilita, magsigig flash, pero naam sa Gudaysiano, no, ako nga, pero, Crescenciano, ti ubod ragid na ako nya mabalaka day ko ani og makuaning tsikiha ma-cancel di ko balaka oy nga naman ila man ni nya karon nga makadungog ni sila si Brad Rico, Sister Eleanor Laurel og si Susan Yap Galiso, Ma'am Susan, makadungog ni sila ila na lang ning i-cancel. Nya pwede ra sag i-cash na lang og donate diretso na lang sa atong bank account, no? Ya pun agjutay awa na dako-dako na kuan. Ya kuan na di ay no? Kani bitang kabalaka makaingon gid ta nga wa gyud kapuslanan. Pagka-ordain ako pagkapare nakaingon jud ko kana magtan-aw ko ba niya. I was 40 years old when I was ordained way back June 22, 2004. 40 years old ko ato. Yung kusus ang nangamatay ra baka 50. Kaabot baka ko ani og 15 years? Akong nahuna ba? Kaabot baka kog 15 years akong pagkapari, no? Nga ana ganing ang nangamatay karong kasagaran ana mas mga 50 na ana. Wa ko magtuo nga padung na day ko mag 17 years. Niya nga akong 16th anniversary o 17th anniversary kung makaabot ko anhi dinhi pagid sa parokya sa San Vicente Ferrer Parish. Yahaya. Mo malipay nga mag-anniversary ko dinhi.
Di, di mo malipay mag-anniversary ko. Oh, to meeting mi gabi sa pastoral. Nako di lang ko mag-celebrate kanang mingaw lang akong selebrasyon kay niya lang ta mag-celebrate inig pista din or sa anniversary sa atong erection aning or dedication aning simbahan. Ni siya may sa napader doon nagiusan ingon mas importante ba yan ang imong ordination pader kaysa imong birthday na kuna ayaw gid in town matud pang Kristo mas importante ang lawas kaysa pagkaon mas importante ang kinabuhi kaysa ibiste mas importante to akong birthday kay gwap ako nag-birthday wa sa ta ko mag ordination mo na among batch 11 mi kabuok nagkasinabot mi nga ini ka 22 karong Martes mag-overnight meet together kami ra wa may mga partner secret mga adto mi og sa kalugar kaming 11 mag-overnight lang god ana tabi-tabi mag hisgot-hisgot banding sa among kagahapon 17 years ago ana nya dinhis ato nagkasabot lang sa may gabi nga nalang sa simple nga celebration karong 21 karong Lunes sa gabi magmisa dinhi kalas-6 ako'y magmisa mo na akong anniversary mass kun buhi pa ko ika-Lunes niya ighuman nalang tingali get together gamay nalang tadya sa atbang naghangitag tent diha nalang tadya aron mo tag mga kuan diha foreigners, mountaineers, Pero, akong kwinta-kwinta, gipasubay na ako sa atong treasurer, Sternara, gamay-gagmay lang ba, pagkaon lang, niya, ang manimbalay atong i-cater, moabot man sa diag mga 150,000 ang magasto. Nakaingon sa ko nga, dako-dako niya, negative na tadaan sa atong mga gastuhanan. Ako unsa kay akong buhaton ingon dayang Ginoo ganihang buntag i-announce lang na og kinsay mo donate og naa og wa gani ay lang sa tingalig idayon nako sige amo na karon announce ko ninyo kinsay mo donate para sa anniversary padala mo diha love offering lang bisag pila god bisag minimum lag 5,000 okay naman kay tingali na ay lang dako ra sa kay na 5 pesos lang minimum gamay ra sa tingali kay 5 pesos pun ilan sa tingali mga duha ka zero ba zero lang ko ipuno god ana bitaw kinsa ninyo ganahan mo tampo sa among kalipay together with our kuanya di man ta ka accommodate tanan ang ato lang usa mga mandated organizations mo'y atong akong i-appeal sa akong celebration during that day ay alam mo pag mahay-mahay kay atong mandated organizations kanira man sa mga naw nga wala salamat sa Ginoo nga makaabot ko ani salamat sa Ginoo sa mga tao nga nagdasig nako labi na mong sige og tabang pamalit aning atong mga slots salamat kayo nya hinaot unta nga inyos kong tugot gamay nga kung magmisa makapakaon-kaon og jutay makaprogram-program og gamay donate lang sad mo diha ginagmay pila inyong i-donate na kinahanglan raman tag duha ka litson og inyo ra sa nang librehon okay ra sad gyapon og pack meal siguro nga mga abot ba ka ng mga 500 aron makatunol-tunol kita ubay-ubay tag 150 ra man sa kada pack meal naunay mo pakyaw mas maayo sa noon aron wa na tay kabalakan no mahibaw-an mo na ugma og sa ugma na gani dayon ika-Lunes og wa gani dayon tag misa human natog tay guman ngano nga to mang lisod-lisurong life no mas importante man ang pari kaysa kaon di ba pero nganong di man ta mangaon kaon kita kining tanan nga mga selebrasyon mga problema sa kalibutan daan na ning gitan-aw sa Ginoo matod pa niya nahibaw nako kaayo wap agani na mo abot nahibaw na kung daan mo na diri mo salig nako kay ako may mas nahibaw
diri mo dangop nako, ayaw des inyong kaugalingon. Manang uban, magpalaygit ng daan, kay nabalaka og mudaghan ang anak. Nganong inana man ka? Og mudaghan ang anak, idangop sa Ginoo. Importanteng suod kas Ginoo. Ayaw pagpalaygit, ayaw pagsigig inom anang mga pills, aron lang yung kunuhay, way anak nga daghan. Magsigamit anang kondom. Nya di asanoy dili angayan untang mga anak, kay mga uyab-uyab pa lang, ang sigis ang kamabdos. Mga buangon. Kita ba'y gabuot ba? Ayaw, ano? Ang Ginoo na sayod. Ang importante, sundo nato ang tanan niyang gisulti nato. Ang paghigugmaay, ang pagtinabangay, ang pagpasayloay sa atong mga sala. Mao na importante kaayo kaysa atong pagkaon, kaysa atong mga selebrasyon. Ug mag-celebrate kag imong anniversary or birthday, unya naa kay gidumtan, purti ninyong kaon dito, pero ang imong silingan, imong gidaog-daog ug maayo, wa nay kapuslanan. Muna karong Lunes, ug naa may kaon-kaon, siguroon gid na natong wa koy gidumtan. Siguroon gid na nako nga wa koy gidaog-daog. Siguroon gid na nako nga kutob sa muduol ato yung hatagan og pagtagad og hinabang kaysa magsitag kaon dako na ba kanya kung tiyan niya punan pag yung kaon niya daw pag yung kayo perting dimalasan nato ana. So salamat sa ato mga benefactors, salamat ninyo na malit og maayos ato dinhi mga slots, dagko gyud mo grasya nas Ginoo. Pero hinumdumi kanunay pangitaa gyud ang iyang gingharian. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio, sa atong tubag, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Dili ang imong kaayo mo imong sigyag tagamtam, ang kaayo gyud sa Ginoo. Wa ginay lubad-lubad, wa ginay kupas-kupas. Kana bitawng magmisa ta dinhi, nya naalang gyapoy magdag mga bata. Mura jud kog maaksyon og ka-stress. Na makaingon labi nag magsigig syagit-syagit, dagandagan, maghilak-hilak. Mas stress gyud ko ana kay ngano man makaingon man gud ta grabe ha gyud gobyerno gyud og simbahan mo igasulti dili pa gyud mo patuo. Ana. Karon na malandong ko. Unsaon ka no para ma-relax ko? Unsaon man? Ha? Wa mo kibaw? Tudloi ko ninyo. Nga ka na bang ma-relax ba? Para ko ninyo mga ginikanan, di ba? Moingon mo, kamo mga bata, yung pusig dagandagan na, yung pagsig saba-saba. Yung magsaba-saba, on sa inyong bation. Ma-stress. Kana. Yung sao man aron dita ma-stress. Matug. Na si Jesus ay kusog kaing bawd. Nasabwa na ang sakayan sa tubig. Natug. Naway stress. Tuog man. Nganong nakatuog man si Jesus? Bisag ang bawd perti ng kusuga, o niya ang hangin kusog kayo, niya ang ilang sakayan hapit na malunod. Ang iya mga tinunan perti ng hadluka, nagsagit-syagit nas kahadlok. Nganong nakatuog man si Jesus? Kay bawo mo ngano? Ha? Wa mo kay bawo? Oy tubag. Nahibaw wa. Wa no? Parihata. Wa sa ko kay bawo. Natog siya para nako tungod kay relax. In short, he is in control. Di siya maanod-anod sa mga negative o positive situations. Kay naa siya control sa iyang kaugalingon. Relax siya. Og diin man gagikan ang iyang control. Nga di man siya maana-ana, di man siya mapaling-paling. Kita, lingi ana imong tupad o, kana imong tupad, lingi ba? Ana, di ka madaan ng iyang naong. Oh, nagkusmod na ron, makusmod man ka.
Kana bang mura matatagdali kay mada, kadungog lang kay imong silingan, giliba ka, suko sa dayon ka. Kanang dali bitaw kay tang mada, mura ra gid tag bula sa billiard ba nga maanod ra gyud sa kanang bulamano. Ang mga hug lang dayon ngadto sa lungag Ginoon kay maanod man. Pero si Kristo, ana, stable siya, in control. Ngano man tungod kay Ginoo man siya. Naa niya ang Ginoo. Sa atong first reading, niingon ang Ginoo ngadto ni Hug. Sa tigisultis Ginoo, ingon siya diri namina mo sa first reading. Nakatog na mo. First reading, niingon diri, kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat, sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat o gialihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Sa ato pang Ginoo, siya rin makapugong. Muna kay si Kristo, Ginoo man, kaya kay niya ingnon ang hangin, hunong, ingnon niya ang bawod, hunong. Hunong na yun kay Ginoo man. Niya kita, kamo, Ginoo mo dili. Kusga. Mga buangon mo. Kanya, sa may kapuslanan na ng ato ingon amahan namo. Kita, humagbunyag, nahimo natang anak sa Dios. Di sa ato pa, gipuy-an na sa Dios. Niya ang tanan nga puy-an sa Dios, mahimo presensya sa Dios. Muna, kita sa dunta, naasad taong tay control. Muna karon akong gibuhat, inyong mga kuan diha, mga pag-violate, na ma-stress ko, ikadungog na ko anang mga tingog anang inyong violation. Moingon ako, Ginoo man sad na. Niya o pananglitan sa isanksyon ta dinhi kay ni violate ta sa protocol. Ini ka priso, Ginoo man sad na. Naway Ginoo sa prisuhan. I-lockdown ta diri, di na ta pamisahon, wa na tay kolekta, may Ginoo. Relax lang. Nganya nada ka ng mga kanang kuan, kanang naang mga violators nga mo'y nakaingon, maamong ka. Maamong sa gyapon si Kristo naamong man sad, nalansang man sa krus tungod ni Judas. Okay ra na. Tanaw, di ba ma-relax na kana? Di mo ma-relax? Kamo ba mga asawa? Happy Father's Day marono. Maka-greet ka kasi imong bana og Happy Father's Day og doon na siya laing duha ka babaeng gipaanakan. Kaya kano, lingi ako ng mga fathers inyong tupad na Brad or sana Happy Father's Day. Lingi na. Uy, hinaya ba? Kana ba mga naong diyan na may mga naong nga murag mga fathers. Lingi ako na Happy Father's Day. Nagiuban, di kalingi. Nga naman, nada kasi ang kabuang. Wa makakauyo niya. Kay asawa ka, di ka kalingi. Or inka, wa man so kailaan ni Father, nagkatupad raman mi. Ngayon di man sa kamulingi, be. Nadyo kay kalagot sa mga fathers. Dali kitang maanod. Madara dayon ta. Una, doon ay mag-text na ko, Father, di gyud mada, nadili ko makasa. Kay nga akong bana, sukad pa pagkaminyo namo, bisyoso gyud kaayo. Hangtod karon na lang 30 na mi katuig sa among kaminyoon. Sige lang gyapon aning iyang bisyong pamabay. Kaniyang sugal og inom. Kinsa mga asawaha dili maugtas ana Pader. Na kung anong niabot man sa kag 30 katuig. Mo man ka mamatay. Pasabot dunay nagkontrol nimo diha. Unsa man? Ang Ginoo. Yang anong imo pa ng questionon nga makaya ra man gid na. Di naman kinahanglang maugtas ka ana. Ingna lang gud mosunod ko sa Ginoo. Muna si Kristo niingon siya, nganong nahadlok man mo, hain mang inyong pagtuo.
Tuo mo nako. Ay namog kahadlok anang mga COVID, kana dihang mga uban pa dihang kamatay kanang pagkaway bugas, ay namog kahadlok. Nga naman, matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon San Pablo, nagpakamatay ang Ginoo nato, pasabot ana kitang tanan nahiusas iyang kamatayon. Dili mo ganahan mamatay kuyog sa Ginoo. Ganahan mo dili. Kisa inyong gustong kuyog inig kamatay, ang Ginoo o ang demonyo? O kana, mamatay manggitang tanan. Pero kinahanglan kuyog tas Ginoo. Kanus-a man ta makuyog sa Ginoo kung mamatay ta, kanang wa tay sala. Nya kanus-a man ta way sala, basta di ta maratol. Kay ang yawa aron ta makasa, aron mahug ta ngadto sa iyang laang, iya tang ratulon. Ratulon ba? Kana bang mura kag iya bang ana-anaon ba? Para na mga isda god aron masangit sa pukot unsaon man na. Hala ratulon imong hapakapakon diri aron mugayaw ang isda, igayaw mga sud sa pukot. Kay kuan man ratol man kana sa mga isda nga inig-anas paon nya maratol dayon. Kay pertig yung pagka-atrakas paon, tukob dayon. Kuhas pasol. Ariyar sa nagod sa mga babae god nga maratol ikakita gwapo. Nila, kilig-kilig dayon ba? Tiksan dayos gwapo, pwede ta magkita. Kanindot. Dangtag tulo ka buwan, suka-suka lagi. Anya inig text, wa na dihang gwapo oy, wa na diha. So, magsige na kayo, pisti, inatay nako. Inigtawag ni mo, wa na, cannot be reached na, out of coverage area. Naratol man ka, wa pa ka maratol, makapundo unta kato, maka-analyze kag maayo. Tensa ha, gwapuha sa dani niya eh. Nya ako magiiyang gipanguyaban nga igo-igo ra man ni akong naong, asa kay tumongan niya. Di makapamalandong na ka. Aon sa man, di mo to? Mauro sa nang hitabos pare. Nada yung mag-text-text. Inigtanaw na ako sa iyang profile. Hala, mamatay sa daan ni, gwapahaan niyo eh. Pabuang-buang ko, patay kulikta na ko na. Nga naman, sige na lang tagpamalit og diaper, gatas. Awa na gyud, haom na jud kayo inigin. Daghan ra ba kay ni greet na karon? Happy Father's Day. Father, nalipay mi nga amahan kanamo sa kalag. Nako, ay lag siguro kalagod taon. Sige lang kalag, di na sa doy, lawas na sad. Kana kun maratol ko, kana kun dili ko stable with the Lord. Muna si Kristo, iyang giingnan niya mga apostoles, nganong nangahadlok man mo, nga kuyog man ko ninyo, ni amang ko, I am with you. Nganong naratol man ka, karatol og wa na ko makuyog nimo. Muna ka mo mga asawa, inyong bana di mauli, ay karatol, katog. Nga maratol man ka, total, mauli raman gina. Ugwa mamatay. Ngunya sag namatay, ibalita raman na. Ngunya guway balita, wa say ni uli, pasabot, nagbakasyon. O, di ba? Yang anong dili man makuan, dili man ma-reach, nganong di man matawagan, lubat. Wa kadag charger. Nga naluya sad kay gasikig charge. In short, ang atong siguroon nga naatay Ginoo, mao nay makaparelax nato. Muna si Kristo gisiguro niya nga sa iyang pagkatao dinis kalibutan, kauban niya ang iyang langitnong amahan. Nagsigi siya ingon, wa ko'y gibuhat, wa ko'y gisulti nga dili iya sa amahan. Muna ang iya sang gitudlo nato nga pagampo nga makaparelax nato kana sang amahan namo nga nag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nay usa ka asawa gapa counseling nako, Father, mag-unsa man og magsigi kog tuman sa akong pagkaasawa, niya ang akong bana wa na gyud maghimo sa iyang katungdanan, isip bana og isip amahan. Unsa pa may kapuslanan sa akong pagtuman sa akong pagkaasawa? Saman, sakto tong iya? Sakto dili.
Unsa pa may kapuslanan nga mahimo kang faithful sa imong bana nga purti gyud ka unfaithful nimo. Magunsa man og responsable kay kang moatiman sa inyong pamilya, apil sa imong bana nga purti ka irresponsable. Unsa pa may kapuslanan? Unsa may kapuslanan? Wa mo kay ba? Natuman nimo ang sugo sa Dios nga tumana ang akong pagbuot dinhi sa yuta ug didto sa langit. Maunay dako kay kapuslanan kay nagsugod na kag puyo og langit samtang niya pa ka dinhi sa kalibutan. Kay ang kanang maong kabubuton nga imong gituman dinhi sa kalibutan, maura sad na ang kabubuton nga gituman dito sa langit. Pasabot kamao na kang mopuyo og langit. Na kanang inig-ingon sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, kamao na kay kang mohigugmag kaaway. Kakita ni muskabit sa imong bana, higugmaa ra sad nang iyang kabit, kamao na sad kang mupuyo didto sa langit, kuyog sa kabit sa imong bana. O man siguro balangit ra sad na. Nya magkita mo dito sa langit. Nya sila pag yung duha mo yung nag-holding hands. Ganahan pa kang mupuyo og langit, dili na. Ha? Ganahan pa ka, dili? Ganahan. Istoryahe. Yang anong nasuko man ka diri, nya ganahan kag langit. Unsa man pa man nimo pagpuyog langit na masuko man ka ato, nya malangit ra ba sadto? Dana magi possibility kay ang Ginoo para manggid sa tanan ang kaluwasan. Oh, nya malangit to pananglitan. Di patay imong pagkalangit. Moingon juga, uy, Ginoo, imo din ning gilangit ning buang-buang dako. Ibalik na lang kung atos kalibutan. Sa di naman pwede. Ato na lang kas impyerno. Mahuhog kang atos impyerno noon. Kaya di makakamang puyog langit. Ya katong kabit sa imong bana. Kaya kamao mang puyog langit. Moingon ramang siya, day, dito sa kalibutan, nasipiat gyud ko ato, nakasaha ko, pero salamat sa Dios na nakahinulsol ko. Mao ni karon, nagbasol ko. So I love you very much. So, alip yung buanga ka diya. Anak ka. Kaya di juga kadawat niya. Ama impyerno na hinong ka. Karon sugdi na 70 times 7. Nya kanang anak nimong siging suyop, kanang anak nimong tapulan kay tanan, sige lagduaan ng computer. Bugo pa gyud. Unsa man? Kalagutan o panggaon? Ang sugo sa Ginoo, di gyud na siya kalagutan, panggaon, higugmaon ang mga makasasala, pasayloon. Ana, nya unsa may resulta? Kamao na kang mopuyo og langit kay tuwa didto nagpuyo ang mga mapasayloon, mahigugmaon nga mga tao. Nya maglagot ka ng imong anak. Nga tulo ra ba na kabuok mga buangon kay tanan. Simba ko oroy og dili na maimpierno ug adto na sa langit magduwa lang gyapon computer. Magsige na sa kagyaw-yaw didto. O pa'y siguro, ingnon pa nimong Ginoo, Lord, badlungan niyo. Sige mla digduwag computer. Maubitan din nakapalangit nila kanang ilang computer. Kaya nga naman, kaya nagsige sila basa diha og mga Bible reflection, nga ila pa yung gisend ang mga angels, kanang mga lives of the saints. Mo nang na ang nalangit sila. Wa di ka kibaw na convert na dito imong anak, tuwa di siya sa internet naghimog evangelization. Mo na karon bag-ong na santo nga batanon, kisa tong batanon rong na santo nga 14 years old ba to? Katong bago banggi canonized, limot ko skan. Na santo siya tungod sa internet. Huwag yapon mo to. Pero unsa may punto din ma-relax gid ta basta magsunod tas Ginoo. So inaot unta ang ato mga fathers ma-relax. Kami bitaron mag-celebrate man mi sa among ika-17th year sa akong batch sa pagkapari. 17th year nami karong June 22 karong Martis. Nya kay di man ko ka-celebrate ig Martis kay mag class celebration man mi. Di sa ko ka-celebrate og 23, ari na ko i-celebrate sa 21. Ano sa man ang 21? Ugma. Na celebrate ko ugma sa akong 17th anniversary. Magmisa ko din hig alasay sa gabi nya human plano unta ko nga ang tanan nga mga member sa mandated organizations
kana ganing akong imbitaron nga mo share sa akong gamayng kaon-kaon diha anang atbang. Nya pagkwinta-kwinta na mo sa mga mandated organizations plus uban pang mga imbiton, moabot man sa diig mga 500 to 600 ka buok. Nya plus pas manamagay din ba, mga mo damag. Gahuna-huna nagkopila man sa ato ipakaon ani. Uy, pagkwinta-kwinta na mo, moabot mga 150,000. Nya wa man ko'y kwarta. Isip inyong paris priest, ako ning gihatag tanan nga ris parokya. Kwarta ra nas parokya. Nya negative man sad karon tungod ani ato mga projects pati mang daghana. Kuwang pa man kayong kwarta, di wa nay kwarta. Di ni-relax na lang ko. Ako Lord, unsaon ni nako? Yung Ginoo, igna lang na sila kinsay mo donate. No ni may ngon ko ninyo kinsay mo donate. Aron makapakaon ko, nay mo donate ninyo para makaselebrate ko. Okay. Ako nang kwinta-kwintahon ron karong hapon. Ako nang kwinta-kwintahon. Dito lang nyo ihatag sa opisina. Ihatag lang dito or inyo bang i-takes na ko, pader, mo donate ko aning kantidad. Ako nang kwintahon, makaabot bag 150,000. Ug di gani kaabot, ako ro sa kaon-kaon dito, igo-igo ora na ako aton to ang pilay na abot nganong ato maginalisod-lisoron, di ba? Relax lang. Pero mang donate sa mong tanan, paminaw ko maabot sa tingali. Di mo malipay day nga mag-celebrate ko sa ako ika-17th year. Kawasan ninyo iayo Paglipay mo, panagsaragon ni usar ka tuig. Pag siguro kaabot pa tanig, 18 ka tuig. Tagain na lang sa kugamayng higayon. Bitaw, huwag na mo ikadonate ha. Daghang salamat. Niya, tagaan mo sa Ginoo o kalinaw o kaligon sa inyong kinabuhing Kristohanon. Huwag wa gani, iampo na lang ko o ang akong laing na po kakuyog sa ordination. Labi na gyud sila si akong mentionon ha, kailatingin mo sa uban. Father Edgar Sondo, Father Roy Bukag, Father Junjun Almasol na Aros Danao, niya si Father Morfer Sazonas na aron dia San Fernando, Father Lito Peralta na adiha sa aning Konsolasyon, niya si Edgar Sondo to asa kaning kuan Naga Uling, si Roy Bukag na asa Minglanilla, team of pastors, niya si Father Mar Balili na as Buhisan, mga dagko ning taos tong Katilingban, Father Jojo Aquino na Seminaryo Mayor, si Father nalimot ko sa Roger Piloto na sa Talisay na sign team of pastors niya kuntong ba Father Chris Amores na sa eskwelahan Rogtos Argao, school director unya dayon si Father Dave Villasiran na sa Santa Fe. Nya dayon ang katapusan, yours truly ni sa San Vicente. Di ba?